Hello guys, good morning. For today's video guys, manglaba ko guys sa amo ang bulingon. Giunan ako ang puti og laba guys, din ako ang gianam-anam ang among bulingon para dili siya mudagahan kay ang among tubig diri guys, muagas dili. So ang amo ang bulingon gianam-anam nako. Total naman mi pundo tubig unyang gabi kay wala may agas guys. So ako ra gyapon siyang waswasan guys kay daghan man mig pundog tubig. So karon sugdan na nato ang atong pagpanglaba. Everyone, wala ko ka-upload kagahapon guys kay gisapon ko guys kay ngano ang ako ang Facebook dili na maka-upload og video kay na full na daw. So okay ra guys kay mag-upload na lang po ko sa Reels o YouTube. Ang importante guys akong YouTube guys. Importante man pud akong Facebook guys pero sa man di naman ta ka-upload. Ako pa man ang ikuan tan-on pa nako na sa kuan sa Facebook Health Center kadtong daw na kuanon. Guys, labadami. Anam-anam mo na to guys kay perting paita og mudaghan ang nilabhan Ginoo ko niya. Imbis bana mo pahuway makaapil og laba kay tabangan man ko niya laba jud ana guys pag daghan ng bulingon asa naman tong sabon oy di ato. Nawala ang sabon nga bar. Naara di ay asa naman ka oy. Naara. Na kato basta kung kon ay lapa-lapa. Akong bana guys, travel sila karon adlaw, sugod adlaw. Karon sugod nga adlaw. Taman sa Friday uli sila guys. Taas ang ilang travel guys. Thank you Lord, blessings na po na guys kay ilang travel na man ay kuan guys. Naibayad na ilawang sa ilang travel. Oto nga. Malipay kuan na niya guys pag mag-travel na sila guys kay naa siya mapunan ang iyahang kuan. Sweldo. Dili ko busy guys karong panahon na guys, karong nga bulan dili ko busy nara ko aning balay. Wala ka mang tuod ko pero panalagsa ra. Kan arang importante kay kana ipatawag mi. Lakaw ko pero kuan wala nara ko balay guys. Sige ra ko puti-puti aning balay. Pero putol na ako sa balay guys kay among balay limpyo kaayo guys. Wa man ko laing buhaton, masige ra kuti-kuti anang balay. Against the light. Hello na mulubad ang pink. Diri lang na. Mulubad ang pink guys. Among bulingon guys, dili ira kay ni siya as in buling good guys, pero naanad man ko nga magbrush guys, taga laban ako magbrush jud ko guys muna nga. Bahal bisan magdili kaayo abog among sanina. Brasan jud gihapon ako na. Munang samot ka puti kay kung dili kay hugaw brasan man. Alam mi aning balay good for me guys. Nga dili ra jud kaayo abog amo kanina. Ang kanang mga pantrabaho kong bana, before na ako naalabhan, ako nang ihumon. Kaugma ayhan ako brasan para matangtang jud ang buling ug kuan kanang dili baho ba. Ang nilabhan dili baho. Bisag dili siya butangan og fabric guys, dili gyapon siya baho kay natarong man ang laba. Samot nag naay agas guys, mga waswas ko pakngan man ako niya. Kung walay agas waswas gid siya way pakang kay. Budget man ta sa tubig pero humot gyapon siya kay. Di ayo man og brush. Ayo man siya laba. Muna nga dili mi kalas og fabric guys kay
Dili naman ko magpabrik kay among sanina di man baho. Ang kanang pabrik nga kanang gikuan ako personal na ko magigamit sa personal collection para panglimpyo ra nako na sa balay guys para humot among sulod sa balay, humot ang balibot para way langaw. Kaya di ko ganag na ilangaw guys, baho ay kaning hugaw. Walay langaw, walay uk-uk na ba. Limpyo ang balay. Gingawa sulod ang hangin kay limpyo man. Walay abog na ba. Ato ni aging adlaw nag-general cleaning ko guys. Karon mag-retouch na lang ko og panglimpyo kay manam ko general cleaning ako na lang pangsiligan din magtrapo-trapo anak. Kaya kung mag-general cleaning ko guys, tibuok man gid guys bisag mga ilalom pangkuuto na ko diri sa gawas, panglimpyohan ako kung mga tanom, pang ipag-trim na ako mga tanom ba. I-trim na ko kay para dili magkagubot para magwapa o samot ang tanom nako. Ana. Nindot ang pagkatubo sa tanom guys kung i-trim permanente. Nabaw na katong alugbati guys, ako i-trim na ko, nanindot na, nanambok na. Kuan action na siya tubo. Ipangkuan man guna ko tong mga guwang na nga alugbati guys. Ano na nindot na siya. Ning nangudlot na siya oh. Mga isa ka semana ana mo kuan na na. Mo daghan na na. Dayon nagtanom pug ko og kuan. Atsal guys. Kung atsal nanubo na. Ganina ang buntag. Ipadalan ako to si Banana og Serpentina guys kay dugay-dugay man sila dito. Friday pa man sila mo balik. Mo to nagkuha ko ganina og Serpentina alas 5:30 sa buntag kay nindot man nakuhaon ng herbal kung buntag sayo gid siya kuhaon guys. Gitkuhaan ako kung bana. Akong gi-budget nga taman sa Friday ang iyang Serpentina. Okay. Para dili ko mag-uul ana niya guys kung magdugay na sila dito basta importante makabitbit siya og herbal kay ug wala siya herbal guys mag-uul ko ana niya kay ngano wata kay balong say panganon dito ba nya kana ra ba sila sige ga karne mo na nga padalan jud ako na siya herbal kay dako jud kay tabang ng herbal jud sa iya ha. Pero dili siya makainom og bayabas guys kay kung diri na siya sa balay guys. Buntag herbal buntag Serpentina na siya. Dayon pagkuan pag gabi kuan na siya kanang bayabas unya. Di man siya kalutog bayabas ito, wala may bayabas ito, wala may saban na dito, nakaadto man ko to sa labuyan guys, wala man kay ipangbulbos man dito, wala kay makitang herbal dito. Nya usa pa dili betas wito dito. Atong wala gid siya, dili siya kay nung dito bayabas tong ipadala na lang nako siya og Serpentina. Okay ra man ang Serpentina once a day. Ang importante masudlan ang herbal iyang lawas. Okay ra na. Di na ko mag-uulan ng makainom siya herbal sa kadlaw kas kuan na pud ko kaning powder ani okay wala naman dai niya akong powder magkuha na pud ko powder ani ako mga stock manggutanan guys ako ang gipang kuan tanan gipang namagukoy kaning kauban di ari guys nga yanan kay sila sa powder na ako ba. Moto akong gihatag tanan din siya na bahala ato mo bayad tanan. Nya nalimot kog bilin nako ako ang herbal kay katong time daghan pa herbal powder kay katong time daghan pa mo powder ato motong ipanghatag nako tanan ng powder. Ang sadya karon wala na ang hotel gamay na lang kaayo ni pero okay ra kay gamay ra pud akong bulingon. Pud ang indaghan akong bulingon.
ko mo. Dili ko mo sali kaning kuso-kuso lang sa kamot guys, dili. Ako abras gid ako Panigurado para di ta ma-back job. Guys, kung bana guys, manglimpyo na siya sa among balay. Pag man na niya limpyo, ako man dyan ang i-check. So, ginaon ko, pati hugawa. Kung saan ka niya, ihambol ka na ihalang, magatrapos siya. Back job, oy. Sayang ang kanang fabric, eh. Kung natin ko anon. I-back job na ako. Ako ang limpyuhag balik, eh. Dili ko satisfied sa iyang nilimpyuhan. Kuan jud lahi ra gid ang nilimpyuhan. Motong maana siya gumanam ko panglimpyo plangga ko Kay klaro nga pagkalimpyo kay daghan pa kay mga abog. Balik ko paglimpyo. Ana ang sa kong bana guys, ang kanang ang nindot sa iya nga trabaho lang kay manghugas, maglungag kana. Bisag diri pagpangmanguwas sa gawas, di gyud dili di matilok ang hugaw. Sugoon ako na siya pamuubos kong mga tanom. So, check ko kay check man ako na yung trabaho pag humana. Minsan, humana ko lang ako ipang check yung trabaho. So, ginoo ko. Balik na ko pupuhag tubig. Kaya kung na pong pangtubuan. Okay. Dahil radyo take nilimpyuhan ba ko. Kay saya. Kana siguro kay maluoy sana ako guys. Bakit daghan kay kung ka ng trabaho o dito ka na. Dili kita ko maundang guys. O ka ng sigit kitiw-kitiw. Moto siya na lang mukuha sa uban, musalo sa mga trabaho. Nga, di man ko ganahan sa iyang tinarabahuan, di man ko satisfied sa iyang tinarabahuan. Ibalik mo na akong kuan eh. Moto anak ko niyan, ako na lang diha, maglungag na lang ka, manghugas. Kana lungag hugas, pwede na sa yaha. Pero manglimpyo balay, dili eh. Ako rin manglimpyo. Manglaba po siya guys, pwede siya manglaba sa kanang mga dikulor pero puti, di mo sali sa puti yung siya manglaba kay mubak job ta. Agay, ginoo ko kasakit. Sakit kay kung kuko guys, naputol na siya guys. Masakit kaayo matandugan. Diyos ko Lord. Puti na. Puti na kaayo ang nilabhan. Nilabhan. Napod tayo bar. Nakaputi sa niya tong bar nga sa i-open ako akong video sa akong YouTube sa TV guys kay naglantaw man sad ko ganinan. Salamat sa Ginoo guys, daghan ako ang mga video na may mga ads. Pero nang hinaot ko sa akong mga sa uban na tong mga viewers na ko nga dili nila i-skip akong ads guys. Ang hinaot ko nga humanon nila ang ads, muglantaw man gani sila sa mga video sa YouTube, ilang human ang ads ay ang video dili nila iagay kasakit jud. Dili nila i-skip ang kuan guys ang mga ads nako guys kay dako kay nagtabang sa kuang ads guys, dako kay nag-coins. Pero gi-skip na guys, may nusan gyud. Muna sa kung mga legit supporters sa akong YouTube. Salamat sa inyong tanan. Naaman tay mga viewers guys nga naay kalagot nato guys. Nga sila gusto nga mo success ta guys. Ilagi nang ipang skip ang ads. Pero sige lang na may Ginoo galantaw. At least ako wala ko gitapakan nga tao guys. At least ako tinuod ko nga pagkatao, dili ko plastic. Nga. Ginoo na lang mahibalo sa ubang mga viewers nako nga mo skip sa kong ads. Ang katong mga legit nako nga mga viewers guys, di gyud to sila mo skip sa kong ads kay maluoy man to sila sa kuha kay kani bayang mag-vlog di bini basta-basta. Yan ay uban mo akong gitrapuan akong camera guys kay napiksan og kaning sabon. Na ay uban nga basta-basta lang mo kuan sa ads mo skip. Kaya Ginoo rin bahala sa inyo kanang mga
Dili na ko legit nga supporters. Ore mo hibalo sa inyo. Tag-as baya kayo kung ads guys. Tag 90 plus baya kung mga ads. Una, sayang ba kung i-skip? Naku kay minus. Pero okay ra kay daghan ng mga vlogger guys nga ning successful man. Bisag ipang skip ang ilahang mga ads, mo successful man sila. Na okay ra oy. May problems. Hapit na naman ang atong puti. Ala, taas naman din akong video guys. So guys, diri ra tataman guys. Salamat sa akong mga legit supporters sa nag-like ug share sa akong mga videos, nag-follow sa akong Facebook account, sa akong Facebook page, sa akong TikTok Reels, ug labaw na sa akong YouTube channel. Salamat sa inyong tanan sa akong mga legit followers. Amping tang tanan guys, I love you all. Bye everyone. God bless.